Cebu Governor Gwen Garcia uban ang mga direktor sa LTFRB ug LTO nag-inspeksyon sa mga bus terminal sa Sugbo. Samtang 8 ka mga bus ang nasakpan sa LTFRB nga wa mutuman sa roadworthiness. Anang report. Gipangunayan ni Governor Gwen Garcia ang pagsusi sa Cebu South Bus Terminal. Nakikhimamat siya sa mga pasahero o nisaka usab sa bus aron sutaon ang kondisyon ini. Gani nisuway pa siya sa pagmaniho sa bus aron masiguro gyud ang roadworthiness nini sanglit dinhi nakadepende ang kaluwasan sa mga pasahero. Aron siguradong adunay igong bus nga kasakyan sa mga pasahero, niauhag si Garcia ngadto sa LTFRB nga mohatag og special permit sa mga bus nga idugang. Sahay di na makabalik ang bus. So basig magpuwang ta. Muna nihangyo ko karon ni RD Monte Alto, pwede ba ato maisyuhan og special permit ang mga tourist buses ni aron kuyog nato ang Silver Lines ug ang SMB amo ning i-discuss further dire kay nisugot man si RD. Just so di kita magkuwang og buses para sa atong mga muuli pa dong sa south. Gipahibaw usab ni Garcia nga muduaw siya sa 21 ka mga simbahan ug mga adlaw sa naanda niyang bisita iglesia. Ako magyud i-offer kanunay nga ang probinsya sa Sugbo matagaan og proteksyon ug ang katawhan kanunay usab nga matagaan og igong kahigayunan nga mapalambo ang ilang kinabuhi. Gipahibaw usab ni Direktor Eduardo Monte Alto sa LTFRB7 nga adunay 123 ka mga bus nga gihatagan nila og special permit nga makabiyahe sa kanungsuran sa lalawigan apil na ang mga tourist bus. Special permit alang sa kasayuran sa tanan mo lang dili nato dili daghan ang mahatagan kay kinahanglan dili mulampas og 10 years old ang ilang sakyanan. So lampas og 10 years old dili na nato isyuhan og special permit. Di pahimangno si Monte Alto sa mga drivers ug operators nga kumpletohon ang kahimanan sa mga bus aron malikayan nga madakpan ug mamultahan. Karong adlaw lang 8 ka mga bus ang ilang nasakpan nga adunay kalapasan sa lagda apil na ang walay dashcam, CCTV, adunay depikto sa brake ug sa makina ug uban pa. Mismo si Monte Alto ang nisusi sa roadworthiness sa mga bus sulod sa terminal. Ang uban pasahero man go dili na musud og terminal dito na sa gawas magatang munang among gihangyo gyud nga ayaw gyud mo og sakay din ha kay basig mapurisyo lang mo kay pakanaogon man kadtong nag-exist. Then usa sa among awhag sa mga pasahero kinahanglan magmatngunta kay daghan kaayong kolorom karon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.